Good morning, everybody. Mayong buntag o mayong adlaw sa tanan, mga kaigalaan o mga kaigsuonan. Nagapadayon kita sa atong Cebuano online Bible study. This is good for Visayan Bible students, pastors and evangelists who are searching for the truth. Importante kining atong Cebuano online Bible study para kanatong mga Bisaya. Gikan dinhi sa Sorsogon ngadto sa Masbate, Lahos ngadto sa Kabisayaan ug Kamindanawan. Maayong adlaw kaninyong tanan. Sa atong padayon sa atong Bible study, ang atong giistoryahan ni atong miagi mahitungod sa duha ka propesiya ni Propeta Isaias. Ang Isaias 7:14 o Isaias 9:6. Ang pag-abot sa pulong nga mao ang gahom, kaalam, kinaadman ug salabutan sa Dios nga pinaagi sa propesiya gikan sa Old Testament ngadto sa New Testament. Ang pulong mahimong tao ug kining pulong pinaagi sa duha ka propesiya mao kini ang Kristo sa Dios sa pag-abot sa New Testament. Nga kining pulong sa Dios nga gitagna sa Isaiah 7:14 o Isaiah 9:6 kini natuman sa New Testament sa Ebanghelyo ni San Mateo, Ebanghelyo ni San Lucas, o Ebanghelyo ni San Juan. Mao man usab ang Isaias 9:6 natuman usab kini sa New Testament sa Ebanghelyo ni San Juan, sa Ebanghelyo ni San Lucas, sa Ebanghelyo ni San Mateo. Sa New Testament aduna kitay upat ka ebanghelyo: Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. Upat ka ebanghelyo ginatawag nga Synoptic Gospels. Busa ang atong unahon pag sibya nining adlaw mao ang atong ihatod nga ang uluhan ang propesiya Isaiah 7:14 gihatod ni Anghel Gabriel kang Jose o Birhen Maria pinaagi sa pulong Rema. Mga higala o kaigsuonan, ang pulong sa Griego gihubad kini sa duha: Rema o Logos. Kining Isaiah 7:14 nahimugso dinhi ang bata nga lalaki nga gimabdos ni Maria nga mao'y gihatod nga pulong ni Anghel Gabriel sa New Testament ngadto kang Jose o Birhen Maria, ug ang pulong ang hubad sa New Testament times sa Ebanghelyo ni San Lucas, ang pulong sa Griego Rema. Mao nga importante gayud kini mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. Busa atong basahon ang propesiya ni Isaias
7:14 nga nagaingon. Busa ang Ginoo gayod maoy muhatag kaninyo ug usa ka timaan. Ania karon ang usa ka ulay manamkon ug manganak ug usa ka anak nga lalaki ug pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Buti pasabot sa Emmanuel, ang Dios ania kanato, God with us. Kining Isaias 7:14 ang nagsulat niini si Propeta Isaias panahon 700 before Christ. O kini sa libro nga sa Old Testament. Kay ang ato manggistoryahan sa Old Testament nga ang pulong sa Dios nga mao ang Espiritu Santo nga siya ang amahan ug ang pangalan Jehova uban na kaniya ang pulong. Ug ang iyang pulong nga adunay gahom kaalam kinaadman og salabutan, mao kini ang gisugod paggamit sa Dios nga Espiritu Santo nga mao ang amahan ug ang pangalan ni Jehova nga ang iyang pulong mao ang iyang Kristo. Buti pasabot niini ang iyang himaya, mga igsuon. Ang iyang himaya kay ang Dios nga Espiritu Santo dili man makita, busa ang makita niya na ang iyang himaya nga siya naa sa presensya sa katawhan pinaagi sa iyang pulong nga madungog o pinaagi sa mga butang nga ginagamit sa Dios sama sa bato nga naghatag og tubig ilimnon didto sa kamingawan sa panahon sa ang mga Israelita didto pa nagsuroy-suroy sa kalasangan. Busa ang pulong nga mao ang Kristo sa Dios nga mao ang iyang himaya sa panahon sa Old Testament dili pa tao ang Kristo. Pulong lamang siya ug siya gahom ug kaalam sa Dios apan kauban na siya sa Dios nga mao ang Espiritu Santo nga ang pangalan ni Jehova ug siya ang Dios nga amahan nga magbubuhat sa tanang mga butang. Busa sa atong doktrina nga kanusa nahimong tao ang Kristo, mao kini karon nga atong ginabasa ang Isaiah 7:14. O akong basahon pag-usab nga kini nagaingon, busa ang Ginoo gayod maoy muhatag kaninyo og usa ka timaan, ania karon ang usa ka ulay manamkon ug mag-anak og usa ka anak nga lalaki ug pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Natuman kini sa Ebanghelyo ni San Mateo sa kapitulo 1, versikulo 18 ngadto sa 25. Ang kining propesiya ni Isaias 7:14 ang naghatod niini mao si Anghel Gabriel. Atong basahon Mateo 1:18 ngadto sa 25. Nagaingon, ug ang pag-anak kang Hesukristo nahitabo sa ingon niini nga kaagi. Sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kaslunon pa kang Jose.
sa wala pa sila mag-usa, siya hingkaplagan nga nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Og si Jose nga iyang bana sanglit tao man siyang matarong og dili buot magpakaulaw kaniya, nakahuna-huna sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Apan sa pagpalandong siya sa pagbuhat niini, apan sa nagpalandong siya sa pagbuhat niini, tanawa, usa ka manulunda sa Ginoo mitungha kaniya. Pinaagi sa damgo og miingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria, kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo. Og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, ug siya sa imong paganganlan si Jesus. Kay siya man ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo, pinaagi sa propeta nga nag-ingon, tanawa, usa ka birhen magasamkon ug magaanak sa usa ka bata nga lalaki, ug ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel, nga ang kahulugan mao kini, ang Dios uban kanato. Ug sa pagbangon ni Jose gikan sa pagkatulog, nagbuhat siya sumala sa gisugo kaniya sa manulunda sa Ginoo. Nangasawa siya kaniya, apan wala siya makigduol kaniya hangtod gikaanak niya ang usa ka bata nga lalaki nga iyang ginganlan si Jesus. Mao kini ang katumanan sa Isaiah 7:14 nga ang pulong sa Ginoo gihatod ni Anghel Gabriel, nga mauman usab kini ang nahitabo kang Mariang Birhen, nga atong mabasa sa Lucas 1:26 ngadto sa 38. Og mao kini ang nahisulat. Lucas Kapitulo 1, versikulo 26 ngadto sa 38. Ang pagkatao ni Jesus gipasidaan. Ug sa ikaunom ka bulan, ang manulunda nga si Gabriel gipadala gikan sa Dios ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlan og Nazaret, ngadto sa usa ka dalagang birhen nga pangasawunon sa usa ka lalaki nga ginganlan si Jose, nga kaliwat ni David, ug ang ngalan sa dalagang birhen mao si Maria. Ug ang manulunda miadto ug miingon kaniya, kumusta ka, babaeng hinatagan sa grasya, ang Ginoo anaa uban kanimo. Dalaygon ikaw diha sa mga kababayenan. Apan siya nakulbaan pag-ayo tungod sa gisulti kaniya ug iyang gipamalandong kung unsa kahay kahulugan ni adtong pangumustaha. Ug ang manulunda miingon kaniya, ayaw kalisang Maria, kay naangkon mo ang kahimuot sa Dios. Ug tanawa, magasamkon ikaw og igaanak mo
ang usa ka bata nga lalaki ug siya imong paganganlan si Jesus. Siya mahimong bantugan ug pagatawgon nga anak sa labing halangdon. Ug kaniya igahatag sa Ginoong Dios ang trono sa iyang amahan nga si David. Ug iyang paghaharian ang banay ni Jacob hangtod sa kahangturan ug walay pagkatapos ang iyang gingharian. Ug si Maria nangutana sa manununda, unsaon ba pagkahimo niini nga wala man ako'y bana? Ang manununda mitubag kaniya, pagakunsaran ikaw sa Espiritu Santo ug pagalandungan ikaw sa gahom sa labing halangdon. Tungod niini ang bata nga matawo paganganlan nga balaan ang anak sa Dios. Ug tan-awa ang imong paryente nga si Elizabeth bisan sa iyang kagulangon nagasamkon usab ug usa ka bata nga lalaki. Ug kini karon mauna ang ikaunom ka bulan kaniya nga giingong apuli. Kay sa Dios walay butang nga dili mahimo pinaagi sa iyang pulong. Ug si Maria miingon, tan-awa ako ulipon sa Ginoo, matuman unta kanako kanang imong giingon ug ang manulunda mipahawa kaniya. Mga higala, kining sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 37 ngadto sa 38 ang pulong nga gisulti sa manulunda ngadto kang Maria gihubad sa pinulungang Griego rema. Busa mga higala, pinaagi sa pulong sa Ginoo gikan sa propesiya ni Isaias gihatod sa manulunda ug ang pulong nga gihatod sa ni Anghel Gabriel kang Jose ug kang Mariang Birhen ang pulong gihubad ngadto sa Griego nga rema. Mao kini ang Hesukristo nga gihimugso ni Mariang Birhen. Daghang salamat mga higala ug mga kaigsuonan. Propesiya kini ug dinhi nato mahibaw-an nga gikan sa sa Old Testament times ngadto sa New Testament natuman ang propesiya nga sa Old Testament times ang pulong dili pa tao, apan pag-abot sa New Testament ang pulong nahimong tao. Pinaagi sa propesiya Isaias 7:14 ang pulong rema sa Griego. God bless us all. Praise God. Hallelujah. In Jesus' name, Amen. Thank you, Lord Jesus. Amen and Amen.